Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ni naghinapustang sugilanon, estranyo sa gugma. Dalia! Oh, uy! Wa na din si Dalia? Wain ka sa paingon. Giingnan ko man to siya nga, di siya mo biya din eh. Kailan makitaan ko siya. Kuha nung mo sumama sa syudad. Dalia! Dalia, hain ka! Dalia! Hain ka, Dalia! Ah, ang sumning bayana, oy! Ganun kalip na siyang nawa din eh. Ah! Mitukar sa nagkagaya sa uwi ng bayana da. Dalia! Dalia, hain ka! Dalia! Noy, doon na lang sa payag ni Efren. Ayaw siya umangin ako eh. Kana diha mo na na. Ako, aron ako ni Dali, magapusang kaluhan ni Lily. Siya Noy? umangin niyo eh. Wa magkukituting og diha. Nakisure kayo na ako day. Noy, oy, nakisulti ko nimo. Mingon ko nga naarang bahay ni Efren. Mo rin nga diya day. Oh, mo na na. Kana pa atop sa unahan nga nipa. Mo na iyang payag. Aray. Oh, Iyay. Noy, naunsa ka Noy? Ayan, may tukar na sa mga akong Oh, bikog. ha? Day. Gibikugan ka? Aray. Noy, May mabag iluton ni mo nga akong bagyak. Mas kasi kita Oh, Noy, dali. Hiluton ta kabi. Abli! Kinipuntahan, mami! Ayaw ko pasuga! O sa man? Gusto nyo kang akong dauban kinang ninyo? Gusto ka? Pahawa diha. Di ko mugawas dire. Salbahis ka, Dalia. Salbahis ka! Gipalagot kong Adel, mami! Bosa dili ka makabasol kung magwala ko! Nagkabati ka! Gipalagot ko sa mga anak! Bosa abdi kinipultahan! Ano magkasorte tag maayo! Di na kinahanglan. Nakita ko na kuno sa kakadautan. Busa, di na kinahanglan magsulti pa ta sa tuba. Mami, please! Maluoy ka ni mo! Mapait ka gyud kung mabuang ko! Kinalatabangan ko ni mo! Nga mo pauli na si Adel! Mami, sige na! Ayaw pagmami na ako. Kadili ko makadawat nga ikaw mahimo asawa sa kong anak, Dalia. Mami, gamay na lang pailog ko ni mo, ha? Gamay na lang kayo pailog nga nahibilin para ni mo! Gamay na lang yan! Abdi lang ginipultahan! Milyo! Tabang, Milyo! Tabang! Wa na'y makabati pa ni mo! Wa nas bilyo! Oh, giunsa ni mo si Milyo. Aw! Akong gihipos! Kasamok man! Sa, kipatay ni mo si Milyo. Noy, niya na kita sa payag niya, friend. Mayon noon. Usay maay noon, Noy. Kuan aw. Mingon bagod ko nga mayon noon. Oo, misulti ko ka nga maay noon. Aw, kuan ambot ko pa siyawot mga. Mayon noon. Ayun, makabalik ka na sa inyo. Anya. Nala, sige Noy ha. Unya, okay ka lang din ha. Ato na lang ko. Ikaw na lang huwat ni Efren din eh. Ingnan lang siya ha. Nga ako nag-recommend niya nga nani mo. Aw, wa na problema. Sige Noy, bye. Okay. Asa ka? Ikaw? Oh. Ako. Dili! Sorry na lang. Lugaya siya ni mo misunod. Jigay ay. Ano ba reklamo, tiyo? Dali. Ato iyungan ni Bayana. Ato isa kayo sa pambo. Dali. Uya, pero ay aglaw man dong dako jigay. Ato lang una niya siyang taguan. Kinsa mo gimasunod ito duha? Ha? Ako lagi. Kay masiguan ko nimo. Ako nang hunahuna daan. Ato una niya siyang taguan. Sa ka ay. O sige, dali. Tuman Ato ko. isunod ang payag ni Bayana. Dali. Sige, pero kung mabot ang tagiyaan ng payag,
booking ta. Ikaw ang bantay kung doon ay tao ka maduol din eh. Kaya ako ang pahilunan ni Bayana. Dali! Ay, magika si Dalia. Ganong kalit man siyang nawa. Huwag ganin mo pahibaw ng kukun asa sa paingon. Ay, nagsugod sa disa sa iyong kapadlungon da. Dalia! Dalia, hain ka! Dalia! Oh, uy, si Yvonne man eh. Ah, hello? Yvonne? Arnel, hain ka man karon. Niya ako sa layong dapit. Arnel, murag doon namin nahitabo sa inyo. Oh, Kay dili na nako mag-contact si Tita Corazon. usa! Maayo tingali nga imong susihon sa inyo si Tita Corazon. Padung na kong pauli diha. Ako lang gipangita si Dalia. Unsa? Nawa si Dalia? Oh, Yvonne. Kalit lang siya nawa dapit sa baybayon. Oh, uy, nga naman. Ambot. Mao pa na akong gisusi karon. Otod, ay ka magkaroon ha? Oh, nagbiyahe ko paingon sa probinsya na mo. Nga naman unta. Ako tay pasusi nimo ang bahay. Kung naunsa na si mama dito. Naibaw ko nga nagwala na ron si Lily. Unsa? May gibuhat sang daotan ni Bilyo. Og si mama, doon na siya buhatan ka mama. Usa palihog ibon, palihog og susi, pagdali. Og pagdaog pulis. Oh, okay. Pero layo na ako sa syudad. Dili ko makaabot dito dayon ha. Sige, pero mas doon paghihapon ka kay nako. Usa palihog og susi sa bahay. Paninguhaon ako, Arnel. Sige, bye. Klaro na kaayo nga doon na nahitabo kang Dalia. Kay nagkabuang na si Arnel sa pagpangita niya. Tawagan ko si Jigger. Ay na paglangas niya. Ginapos ka na. Hindi ka na makaikis pa na mo. Saan ko na niya? Saan pa? Imo ka na mong kwarta, ma'am. Nag-usik ka lang sa mga kusog. Kahago, di ka na makaikis pa. Ako saan niya? Ay na pagsulti. Sulti ka na susabto na yung sultihan. Uy. Hello, boss. Diana, amo lang nagapos ang kaluhan ni Lily. Good. O sige, dad-ana ninyo sa dagat. Og itambog. Bato-batuin ang bayhanan sa dagat. Kung mahimo, adto sa dagan og iho itambog ka ng Dalia. Patyanan ninyo siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!